Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Oy, dito na. Uy, kada kapag gibit-bit mo niya na ba kay traveling bag? Of course. Namalit ko sa akong mga gamito nun sa paglarga. Gipalitan sa tika. T-shirt o karsonis. Mao ba? Day, pwede mo kuyog ko nimo sa Boracay? Oh, unsa? Mukuyog ka? O untain day. O pwede mo Yabag kuyog ko? ka? Huy, nayabag ka? Ngano ko mukuyog ka? Ano na mo ko day nga gusto sa kamutan na tawag kung sa dagway ng Boracay ba? Ay di mahimo, uy. Meeting among adtuon dito uban sa among manager. Unya mukuyog ka? Sa ato pa day di kita mahimo no? Dili in town, alan. Uy, ngano ko town? Labot pa mag-eroplano. Mahal ang pliti. Bitaw sad no? Mao gani. Nyag mukuyog ka. Unsa may gasto nimo dito? Aber, ha? O pag ako'y sweldo gani? Bitaw sad no? Ayaw lang. Ayaw lang. Di lang ko mukuyog day. Ako, kuanang ko ta ba? Suway lang tatog kuyog musugot unta ka pero di lang ko mamugos oy. Ay, ayaw na lang yun. Sige. Di lang ko mukuyog day, di ko mukuyog. Eh, dali direbe. Isukod akong gipalit nimo. Dali. Oh, day, ngayon ko. Oh, yamat ragod mo, tay. Ninat mo kay kag polo shirt, oh. Oh. Na may markang buaya. Na klaro no. Bitaw day kining langga. Pila man ni? Tag 5,000 ra na. Wala kamahal ko day ani. Gipalitan ti ka ana, nagpasabot na nga pinangga ta kang kanahana ka. Lay na sa di mo na uy. Imo pa magyong pakapinan. Kung imo pinangga sa tatay, ano na pakapinig kanahan ka? No, kani sapatos oh. Isulob ni oh. Sukod. Ah! Tatay, ah! Bagong hupog sapatos? Check check. Walang taka ni. Walang unta ko ni palitian nilang gawi. Hanggaw ka man ka ha. Aha. Ikaw pa'y palitan, reklamo pa ka. Ay, wa ba ko? Wa ko ni reklamo. Oy, ang ako ba, walang unta ko nimo paliti kay ang kwarta nga imong gigamit sa pagpalit ani, imo lang untang baunon para Boracay. Ayaw na pa ko na ana. Isukod, kung sakto ba? Okay. Sa numero ane? 8:30 na. 8 media? Mapatik. Sakto kay ni. Og, imo ni Inday Athena oh. Niyasay para imo oh. Wow! Salamat, Nay! Si Alan. Namintana pa. Bisag lawom ng gabi eh. Alan. Nagunsa pa man ka? Di pa ka matuog? Kailangan ko di mo panghupaw. Anong ni apa mga diri uy? Tanaw ng kusbuwan nga hayag ay ba? Nga no good taon? Tuog na. Uy, nga no ka uy. Nay problema? Gamay. Say gamay. Una-una lang ko nimo. Naghuna-huna ka na ako? Kay unsa may mong gihuna-huna nako? Una-una ko ba? Nga kuntuan na kas Boracay. Nga naman ogtuan ako sa Boracay? Kakita mo ko sa mga picture sa mga babae nga mantos Boracay. Kadaghanan nila magbikini ra ba? Unya to? Nga no magbikini sila? Ikaw, kung nato ka dito.
bikini sa ka? Oo, uy, magbikini ko. Ay, abaya, no? Uy, magpabitin day ko lan, ha? Mao na ilang giingon nga when you are in Rome, be a Roman. Maurasad na nga kung tuak ko sa dapit nga ingon ana nga ang mga babae polo sexy, ang masag magahon ko didto lan. Kaibgan ka dito, Inday. Kung mo ay mahitabo, you must be proud. Ha? Ako? Angay kang malipay lan, oy. Og makapanghambog ka nga doon na pa'y naibog sa imong asawa. Chuna. Ang pait hunahon kung walay mo tanaw sa imong asawa, tungod kay lusyang na. Walay mo daig. Kay kurayot na kay dagway. Pero og dunay maibuglan, garbo ka ana, kay nagpasabot lang na, may asim pa ako. To, no? Oh, mo nga ikaw ba? Magpagwapo sag ka? O masatay kapag wapo. Uy, ati man lang imong kaugalingon. Para proud pud ko ba? Nga gwapo gihapon akong dudong Alan. Sige ka lang pang reflex. Nimaho lang kang haplas. Kung kung mamaligya sa kag ice cream, nimaho sa kang adlaw. Chuna. Ako nalihato ni Athena sa eskwelahan ha. Manuroy ka magkag ice cream. Oo, Chuna. Sige, lakaw na lang. Niya ang baon ni Day Athena. Ayaw na. Ako na ihatag og baon ni Inday. Sige. Alin ako. Oy, kanang imo gida puno na? Puno tao ni. Tilaw ka? Oy, hindi ko eh. Sige, alin ako. Doron ako ice cream. Sige. Ice cream mo diha. Ice cream init pa. Tawgon ako si Jillian B. Kay magpa-cleaning ko. Cleaning ko sa kong kuko, magpa-pedicure ko. Nay! Ice cream init pa. Nay, ito na ko sa eskwelahan, Nay. Ihatod ti ka. Oh. Nay, di ka makatambong unya sa Saturday, Nay? Sa tatay, rede ay? Doon na may kalihukan sa eskwelahan? Oy, Nay. Unya, mularga man ka. Ay, si tatay na lang nimo. Si Bong. Hello, Bong. Ugma mao ng anlang Sabado atong flight alas 11 sa buntag. So alas 9 sa buntag tuwa na mo dito. Oh, sige. Mag-taxi lang mi. No, aramos bay. Kay ihatod mo ni Humba sa airport. Okay. Okay, bye. Sige, tawagan ako sa Chona. Bayalan. Ice cream init pa. Nagtawag siya sa ice cream kaluoy. Ice cream init pa. Bye. Ay! Binalaw gawa biya taon ni. Nga na, Unsa nga na. lang ice cream init pa. Unsa lang siya ay. Sakto bitaw no? Usi sakto. Paagi na, bay. Taktika na siya. Nga ma-attract ang mga customer mo. Kalit ba? Mo ikna tandunggan. Ha? Oo. Karabang nga mo tilaw na siya sa ice cream nga init pa. Purbida. Purti mong inita. Ya. Okay rin mo, ha? Bitaw. Santing uno ko sa kainit bay. Pero okay ra. Antos na tayo kainit sa adlaw bay. Importante nga na ganansya lang ta ba? Okay na kayo? Ay, karon sa Bado ba? Emosyon na. Papayahin sa Boracay. Samtang ikaw, kayod kag mayo sa ipapaligya o ice cream. Relax lang sa pamaligya. Sa ilan? Iya sa to trabaho. Ako trabaho sa ko. Okay ra gyud ko. Purbida, no? Ugma, sayo mi mugikan ha. Mga alas 8. Kinahanglan nga alas 9. Tuwa namin sa airport. Mao ba? Sige, ihatod ti ka sa airport. Ayaw. Ayaw ko ihatod. Mabunggo ta. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!